DXDC Radyoman Report. Gipaniguro sa Davao City Social Welfare and Development Office kung CSWDO nga matunulan og tabang ang pamilya sa mga trabahanteng namatay sa pagkahugno sa Bailey Bridge sa Sitio Kibakak, Barangay Malamba, Marilog District, Davao City niadtong Lunes, July 24, 2023. Gipamahayag ni CSWDO Head Julie Dayaday nga aduna nay direktiba sa CSWDO Marilog District aron nga ma-reach out og ma-assess ang mga pamilya sa mga biktima ug mahatagan sa ilang panginahanglan nga pwedeng ma-offer sa lokal nga panggamahanan. Diin usa na niini ang psychological intervention. Kahit duman nga naglisod pa og retrieve ang mga responder sa nahugdo nga tulay, apan alas 12:23 sa udto ni atong adlawng Martes nahuman ang operasyon ug 5 ang kumpirmadong namatay. Matod sa City Engineers Office, gisugda na ang investigasyon sa maong insidente, ilabi na nga adunay nakitang lapses sa pag-construct sa maong proyekto. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Kirby Manzon, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.